Tabangan sa pagkabut og hustisya, usa sa mga gitumbok nga posibleng hinungdan sa extrajudicial killings kun EJK. Kinig gihimug-atan ni Vice President Sara Duterte sa iyang pagtanggom sa tigom sa mga huwes sa Cebu City. Sa iranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Si Vice Presidente Sara Duterte ang pinasidunggang dinapit sa ika-30 katuig o Pearl Anniversary sa Philippine Trial Judges League Incorporated. Sa iyang inspirational speech, giila sa Vice Presidente ang kamahinungdanon sa papel sa trial judges sa pagpatuman sa balaod o hustisya sa nasod. Apan, iyang gidugang nga importanteng tutukan ang mahagit og problema sa daling paghatag og hustisya sa mga nagkinahanglan. Ang dugay nga pagkabot sa hustisya o sa matod pa sa nakatampo sa kaso sa extrajudicial killings. Ang kadesperado ang nagtukmod sa uban pagkumkum sa balaod. Kung dili masolusyonan, posibleng musangpot matod pa kini sa pagkawagtang sa pagsalig sa mga tao sa justice system. Upon the challenges that lie ahead. One such challenge that we must confront is the failure of speedy administration of justice. The consequences of this failure are far-reaching and profound. It contributes to extrajudicial killings. Aron kini makabot, gikinahanglan ang pagtambayayong sa tanang sektor nga tumong sa dinalaing pagresolbar sa mga kaso. Mensahe ni VP Sara sa mga trial judges. Let us all work together to strengthen our justice system, to ensure the speedy administration of justice, and to protect the rights of every Filipino citizen. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.